الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsam yaki pagadatan sumanga datu nagu sumanga baiya mga barapuasa salam rakanu langun mga bangsami. Yang ka iya bandingan tanu sagi yang ka iya kagagawi imantu na sumpatad naya o piyamagusay tanu kagai bitiara si iku Lailatul Qadar. Yang ka iya Lailatul Qadar na ayad na diundi ka panutula o mga ulama tanu na makalalabiyaya nagutumo agyang kutu mapagamalunutaw adigyang kutu mapagamalian sa agyang kutu sanggibu ulan-ulan. Masya Allah tanto din ako mapia agyang kutu Lailatul Qadar yuto mambu di itano di panganalan wanto na ikapsagid agyang kai Lailatul Qadar. Na nakagayo to na ayad na inaluy tanu nagyang kutu mga hadith sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya katruyan na pagayanan su Lailatul Qadar igira ika-20 agu telo. Igira ika-20 agu telo udi na pitu gawi lambe sagyang kaiya bulan na Ramadan. Mga pagariakan nagyang kaipman na kagagawiin na kagagawiaya aya bilangan yan sa iku Ramadan na ika-20 agupat. Ika-20 agupat bilangan nun. Adam panamya panutul. Asulailatul Qadar na ayakap turunian na igira ika-20 agupat. Saya dalil nagyang kaiya miya panutul u Anas Agusu Al-Hasan. Paman na dua katawayas iku mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayad na kabasairan nagu aya katruiran na tigiran raqabtu syamsa 20 sana laylata 24 na tigiran kiyat tulikan na miya tigiran so alungan si iko ika-20 agupat ku Ramadan saya tigiran na kiyati niyan na miya ka-20 ragun. So Hasan Aguso Anas na umandan sumagad su Ramadan na tulikan nira nagyang kutu paman na ika-20 agupat ku Ramadan. Saya kiyati niyan na miya ka-20 ragun. Aman nagyang kutu panamariran. Nagu paman na diran di kang geda-geda wanto na ikagagaw iya kapturu nagyang kutu Lailatul Qadar. Natigiran ayat tuusun na apturun su Lailatul Qadar igira manuto ika-20 agupat na anda dini kaum agyang kuto kapipita na sumbang atigiran su alungan nagyang kuto kiyas bangyan na ded na tigiran na banian karanti. Sama nuto na isanan tuos agyang kuto kapturu nagyang kuto Lailatul Qadar ku kagagawi sukepitaan sa giyang kutu kagagawi na sualungan na daaban yan nakaranti. Nah, gina ng mga pagariya mga tuos su Lailatul Qadar na tumyuron sa giyang kutu kagagawi. Giyang kaiya kapunutulaon o mga ulama nagu kapunutulatan sa giyang kutu ang mga hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam
na adem pamana inaloiran tigiran na fi arja laylatin laha. Yang kutua mga kagagawi ang mga gansar sagyang kaya 10 apkuri sagyang kaya bulan na Ramadan ipunakan sagyang kutua 20 agu isa, 20 agu telo, 20 agu lima, 20 agu pito, 20 agu siyaw na andi mararanisan arja layla. Paman na upilian tan wagyang kaya mga gansara kagagawi na andi pinakamarani as-Laylatul Qadr na turunun. Sa mga pagariya na pamamakin dagantan o pipi agyang kaya paman na katru o mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang makatuturo sa Laylatul Qadr na si idin na mararani sagyang kaya ika-20 agu pito sagyang kaya Ramadan. Paganaya kaaluy tanong nagyang kuto amya panutulong Muslim amya katitayan si iko Ubay ibn Ka'ab. Na sa Ubay ibn Ka'ab na isadnanan si iko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyari ganu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kaya sahabi as Ubay ibn Ka'ab na ayad na ini pagintaw niyan nagyang kuto di iniyan di kapanganala si iko agamatan wa Islam. Na ayakat turuyan natigyan na mataan ko Allah misupa sa Ubay ibn Ka'ab. Aso sa kanun nakatawan na kanatigyan wanto na ikagagawi ap turunun sa Laylatul Qadr. Naman ito agyang ko ito apaman na pangimbenarian sa agyang kaiyakap turun o Laylatul Qadr. At tigyan agyang kanan a Laylatul Qadr. Naginan sa kagagawi ini sugur kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutua kapanam bayang yamiron. Paman namyakay sana sunabitan wa Muhammad na ini suguyan si iku mga sahabanian apanam bayang kanu sagyang kaya kagagawi nagyang kutua kini suguno nabitan wa Muhammad nagyuto so ika-20 agu pito sagyang kaya bulan na Ramadan. Yang kutua tigu Ubay kagagawi iya ini sugur kami unabi agyang kutua kapanambayang na ayak iapan taganon. Na kagagawi iya ika-20 agu pito. Kagagawi iya tigyan ika-20 agu pito. Si ko mga pedalaf dagyang kaya hadith na sukun suubay na kana yahlifu ala dalik na din yan din disupa. Adin yan iteroon بالآية والعلامة التي أخبرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mga tuo sa tigyan agu mga tanda agyang kanan ika-20 agu pito na ginanden supitero kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapturo na gyang kutu Laylatul Qadr sualungan igira manutu amya pita napsubang sa kaniyan adad na ba niya nakaranti. Ad nakaliwanagyan, ugaid na kanaba maranti sualungan sa giyang kuto kepitaan sa giyang kuto ika-20 agu pito. Nakapakay mga pagariakan at tulikan niyo. Umaw maagyang kaya ika-20 agu pito sa giyang kaya Ramadan na ilayin tanong sualungan. Sa lagid na giyang kuto kapagilayawn kung mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagilayin niran inus sualungan sa giyang kuto kasbangyan. Ba ada nakaranti iyan na antaa ka di maranti. Na naisa na tupakai mababalo ya assignment tano, ay lain tano, agyang kutuwa alungan sa agyang kutuwa ika-20 agu pito o bulan na Ramadan. Gina ni paganay imbegertano adalil sa agyang kutuwa Laylatul Qadr na ayad nakapturun yan na ika-20 agu pito. Ay kadua kaaluy tanong nagyang kutuwa miya panutul o Ahmad bin Hanbal miya katitayan si iko Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Agyang kaya hadith na adeng kuna sakatawa mama apitro yan si iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Saya pitur uyan natiga na inni shaykhun kabirun alilun yashukku alayya al-qiyam. Ya Rasulullah, sa kanatigian na miyalo kasaku, nagu kapapasangan ako, nagu kepasangan ako at tigin, nagu kergenan ako sa giyang kutwa kapanambayang ko mga kagagawi. Atawan tanong sa mga lukas mambu, isadnap kedakiran na giyang kutwa paman na beger, pakaya ayap kedakiran na giyang kutwa beger mga lebiran, diran na keng agyang kutwa katindag sa agyang kutwa mga sambayang amati agyang kutwa bati o nagyang kutwa imam. Yun ang kailangan na sumanguda pananabuan so idedian na kepikiriyo apaman na giyang kaiya kanguda na usaran si iku simba si iku Allah kamargen na igira asutaw na miyakatuan na miyakalukas ap kelubayan. Natigyan ko nabitan wa Muhammad kergenan ako kagi miyaluksa ko miyakatwa ako. Natigyan na aya pengening kurka na sugu akong ka sa isabu ak kagagawi. Ayat tigyan na pengening kurka ya Rasulullah. Natiru ang karaka nagyang kutwa kagagawi. Asugu akong kaun. Atufika na kurun wallahu subhanahu wa ta'ala si ikulaylatul qadr. Aya manana ketabuan akan sulaylatul qadr. Anto na anana kagagawi. Na ayaden inisembug Rasulullah sa giyang kuto pagisa alokas ada tu benar-benaring ka apaman na prumasay kau naman ang bayang naginan so ika 20 agupito o di na ika pitwagan sa giyang kaiyapaman na pakuri adu 10 gaw isa giyang kaiya bulan na Ramadan. Naginan ikadua ka rin ang mga pagarya. Pinakamaran yakap turun Laylatul Qadar na so ika-20 agupito sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Malwakan sa kano isaan. Sa giyang kaiya bilangan tanuro ni manto na komenta niyo o ikapira sa giyang kaiya April agiyang kutuwa ika-20 agupito kagagawi kaan tanong mi pangduo si iku mga bangsatan. Ilayan yung sa mga kalendaryo. Imanto na ika-20 agu pat akagagaw imanto. Ika-20 agu pat akagagaw. Na malukano ko na suara. Nagukomenta niyo sayawan to na ikapantagan sa giyang kutwa. Ika-20 agu pito. Kalo-kalo na may pagadutan si iku mga bangsatan wa malilipat. Na kebatiran sa giyang kaya komenta ayab sa ika-20 agu pito. Nagyang kutwa ipagaw April na komenta niyo siya. Ngayon ko agiyang kutwa komenta. Si kudatan ron panakitarosan sa giyang kaiya mga bityaratan o Laylatul Qadar na daan na kana sulam na kan nagyang kaiya mga bagsakan na pumamakinag sa giyang kaiya kagagawi. Paganayro nagyang kaiya lalayon din di mamakinag si iku mga live tanwa ded na rotusian mamakinag agiyang kaiya si Farhati Hayati salam rakanusan. Yang kaiya si Limbu Juhaybir. Yang kaiya si RG Sultan salam tanunyan na salam rakanusan. Yang kaiya bubayakan na isad na mala ipanaguntaman na kudi ka panganala ko agama ada salakaw ki Habiba Maruhumsar paman na isad na mala ipanaguntaman na bae. Yang kaiya si Samia Abdul Didaagan. Yang kaiya si Jin LSRY, si Arina Tubilas, si Hafiza Haji Said Mahid, si Namira Magundakan Mailaw, si Samanudin Ila, yang kaya si Guldin Malawani Sarip, way Masya Allah, si Abdurrahman, sila maka ati bito agya kaya mga wata akasaya isaw na giyang kutwa karumakan na sila makaniyan sa giyang kanana daro pa akatataguan rakan. Giyang kaiya si Hasan kaumpungan si Minor Shayna si Shayna giyang kaiya si Mac
Iya nga iya panugangan na ka napakatatayaan na si Ramla Malawani Amiro salam rakanusan. Salam na ko nga sa giyang kutwa panugangan na ka na Mama Ali si Abdul Ghafur Abdul Ghafar Abdul Ghafar Amirol salam rakanusan. Si Dangil Bukay salam rakanwa mga bangsami. Iya nga iya si Arafat bin Taib salam rakasan na pagariko. Giyan ka iya mga bangsa tano sa di masangka sari giyan ka iya antay ni pagaritan wa Grand Imam sa Masjid Zubayda Nurul Al-Iman. Giyan ka so pagariya ka na si unakan. Amin ni komentian saya natigyan na aya kepantagan sa giyan ka iya ika-20 agupito sa giyan ka iya Ramadan na April 18. April 18, 2023. Sama na yan na yang kutua April 18 ika-20 agupito sa giyang kaya Ramadan na aya tunudan tanong na bagyang kuto kadaundo. Na bagyang kuto kadaundo ka aya pagilain tanong nagyang kutua kagagawi. Sama no to na so ika-20 agunam nagyang kutua kagagawi ron nagyutuso ika-20 agupit. Gina ni mala paman na ipangdu Amerikano ino Amerikano piyangan niya paman anto na ikatawin niyo sa giyang kaiya ika-20 kagagawi sa giyang kaiya Ramadan. Itarustan wag yan kaiya pag-usaytan. Ikatluwa karina aaya marani akapturo no Laylatul Qadr nagyang koto ika-20 agupito nagyang koto hadith yakatitayan si ko Ibn Umar radhiyallahu anhuma apitro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kana mutaharriyan falyataharraha laylata 27. Saden rakan wa tigu nabitan wa Muhammad pagayanan niyan. Sulailatul Qadr na siinian dinatigian na pagayani sagyang kutua kagagawinan ika-20 agupito sa ikubulan na Ramadan. Isa pa namya panutul akatruyan natigyan na taharrawha laylata 27. Bebanugan niyo, nagupagayanin niyo Sulailatul Qadr sa ika-20 agupito sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Yun ni katro Ibn Umar. Akatawan tanwa so Ibn Umar, aayang aranyan na so Abdullah Ibn Umar na isa dinanan si mga sahabaw Rasulullah awatapan na di maganad si nabitan wa Muhammad. Watas kaniyang pa na may tos kaniyang panidid ugaid. Nadiid kaniyang di maganad si nabitan wa Muhammad da isanan si mga sahaba niyan amad kalagyang kuto miya panutulian na hadith miyakat hadith makapupuon si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kaya mga pamilya ko ron lagi di sahana marhumsar salam rakanusan. Yang kaya pagariya ka na si Masrur Bakaraman pagariya pagani ko si Allah batalo na makataros maghaj insyaallah. Yang kaya kakakan na piyakat tiya si Khalid Sharif ay mantong nasisisiran sa Makkah miyagumarini pagani ko si Allah mapipiyakanusan nagu paman na siapang kan Allah subhanahu wa ta'ala ay ki advice sa mirakano napakatamanan niyo nun so amalsan pakatamanan niyo bidad nagyang kutua di magamala ko darpa apa dadigyan kana na darpa akatataguan narkan wa Makkah al-Mukarrama apa man yan na susambay ang isabu asambay ang amitin dagkasan na ayad na kalaiyan na balasyan na magato sa ibu asambay. Yaman ang mga pagariya ipaman na suwad na tamukyan na usaran niyo so tamukiwa pagpakalalakaw kanu sa umrah. Agyang kaya nakapagumra igira Ramadan na tigunabitan wa Muhammad al-umratu fi Ramadan ta'dilu hajja. Paman na sukun sa umrah igira amin itabu kubulan na Ramadan na ayad na libilian o di na aya
lagi dian aya lagi dian na tigu Nabi Tanwa Muhammad na lagi dagiang kutu haji. Si Abu Hamzah salam rakanusan giang ka iya si Junaid Haji sa didaagan ai Fatimah Zahra Amir si Abu Lais di Malapang way salam rakanusan giang ka iya pagariakan na si Naim Gendel Husain na salam rakanusan na mga pagarian. So mga pagariami asisan sa Makal Mukarrama na di kami niyo pakalipati si kumpang ninyo pengenikan si Allah nararaks kami niyo na mala naraks niyo sa mga pagari niwa mga Muslim matatago sa giyang kaya malilibeta a dunia. Na si Ummu Aiman salam markanusan ang mga pagariami. Giyang kutua kaya tiruatan sa giyang kutua hadith Ibn Umar na adam paman na hadith Muawiyah. So Muawiyah na ayakat ru'ya na tigyan na Laylatul Qadr, Laylatul 27. So tigyan su Laylatul Qadr. Kagagaw iya uuntungan aptinas su mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala nagupaman na di matakatak pagyang kutua mga pipya galabak kepasad o mga tao na siidna na natigyan na turun sa giyang kutua ika-27 sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Sinatigiyan na turun sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Aya ikapat kaaluitano dalil karina marani Laylatul Qadr sa giyang ika-27 nagyang ko to hadith Abi Dzar pianutulian apaman na sukun sunabitan wa Muhammad na miyanam bayang sa giyang ika-27 na giyang kutwa ika-27 nagyutubo ipianam bayangan yanon ayat tutulan Abu Dzar na tiga na ini kami pen uba paman na giyang kutwa atas usam bayang Nabi na uba kami at tigian uba tigian na malapas agyang koto waktu sahur yang koto paman na tigitan wa isa Saul di kapusaw mga tao kapkaniran na tigiran na ini kawan na miyuto agyang koto sahur uba paman na malapas sabab sa agyang koto paman na katas asambay ang unabitan wa Muhammad sa ayat tutulan san namya pianutul Abu Dzar at tigyan na qama bihim fi 23 ila thuluthul layl miyaw saytan upnaya so kung sunabitan wa Muhammad na miya ng bayang sagyang kutwa ika-23 na iniraot sa sambayang yan sagyang kutwa paganay at talo bagi si iko kagagawi sama no to na matas no to yang ay tarawitan na ayabu akate paman na di itarawi yung mga tao na ba paman na isa kauras giin na thuluthul layl paman na bagi inakas so kagagawi sa talo nagyang kutwa paganay paman na paganay kagagawi na rono na miya tama nagyang kutwa kaya panambayang unabitan wa Muhammad. Sa tigiyang pamana, sagyang kuto ika-25 na piyakat taman niya nun sagyang kuto nisfal layl, loo kagawi. Malumiyakatas. Loo kagawi paman na kiyatar gesumbayang unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugay datigyan na sagyang kuto ika-27 na sunabitan wa Muhammad na initindigyan na giyang kuto sambayang ko mga kagawi. Yang kuto qiyamul layliyan, anta kagyang kuto tahajjudiyan. Na si idin na minirao sa giyang kutwa paman na magaan din na mapita. O di na magaan na giyang kutwa wakatwa. Subu, tama na tigo Abu Dzar hatta khasu an yafutahumul falah. Ini kawan na miyat tigiyan. O ba paman na malapas sa giyang kutwa wakatwa falah. Agi na naso tigo mga ulama sahur. Agi ang kana na kagawin na ginanso kagawin at tinimo unabitan wa Muhammad so pamilya niyan. Nagupaman na piyagi maman yan sa mga tao, amiyon no to na sambayang sagyang kutwa kagagawi. Na kagagawi yan na ika-27. Sama na benar-benaratan, apaman na pakalaantan wag yang kutu, apaman na pakandekalantan wag yang kutu mga sambayang tano. Igira man to katuunad ng mga tawa, o punmalu piyakata su imam subati ayan na lagi do paman na kagada makaund na paman na lagi do di marekora gudin yan nakabaya. Mga pagariya. Kana barakatan to tipo mga ipaham. Paman ayad na kabairan na malupot pagkatas agyang kutwa sambayang tan. Agyang kutwa paman na satima na harf apbuti an yaro. Satima na ayat na upama ko bede na makaturun Laylatul Qadr
na mata anariya paman na tumu adigyan ko to mapagamalaka ako asang gibur ako. Na ukatawing ka, apaman na kalaian ibalas, atumurun Sulailatul Qadr na benda sakada na mismo makasugu si iku mga imam pakatatas ang kapan, imam paman na uman-umaning kapan na kaiman to na Lailatul Qadr. Aya problema na dita no katawan. O pamaku katawan dano Sulailatul Qadr. Na mataan na sugun tano panakiso mga imama pakatatas ang kadin. Lagi-dagi ako to paman na miya panutul. Sunabitan wa Muhammad na kagi ko tumargas iko ikalo kagawi na piyang ni penuh mga sahaba piyang imam yan na tiga na upama kubang kadin inuman ya Rasulullah. Na ya benda pitero yang kira na tiga na sa din sa tao itin dagi na susambay yang yan. Taman sa paman na di mapasad dagi ang kutua imamiran na isurat at tigiran alagid nubayran na kaya panambayang yang kutua kagawi. Nagina nuban yung kararangiti sa mga imamo. Paman na pangni na Amerikano aso mga imamiyo na pakambay adiyo sirandan sa giyang kutua kapbetiran kagiyan na paman na ugup para katanwaya. Ya kaya pagarya ka na mga bangsa ka na si Junaid Munawara, Salam Rakanusan, Chillabli, inong mga timya ka minimum agya ka na udirsan, may magabuaya na sugamisan din. Agya kaya si Norajana Manda, agya sa mga bangsa tano sa Kuwait, Junay sa Aisa, Sukre Yusuf, agya kaya si Salwa Maruhum, agya kaya si Ummu Ayman, isirang ko na yan, imantay sa CDO, kagayan di Uro, Salam Rakanusan na mga bangsa miway. Ay malap sila manakan nagyang ultua paman na tengadakan na si Kapitan Dino. Way alam mo sisan sa CDO, way sisan sa CDO yang ultua pamilya niya. Si Hatab Misil, Salam Markanusan, Nuraima Faisal Makato. Si Tanup man tumugalin sa giyang kuto katero o mga salaf. Sagyang ko to kapatendu iran si Laylatul Qadr. Ayami aloy tanong pada tanda yan nagutos yan nagyang ko to kepitaan sagyang ko to kagawin na sebang swalungan sa daaban yan nakaranti. Na ikadua kaloy tanong na tigo mga ulama awatafa ba'du salaf bil baitil haram. Adeng ko mga salaf amit tuwapsiran sa Baitullah. Sagyang ko to ika-20 agupito kubulan na Ramadan. Fara'al malaikata fil hawa taifina fawqa ru'usin nas. Yang kutua salaf amit tuwaf siya yang kutua ikagagawin sa Baitullah na banyan dinam yela yang kutua mga malaikat apaman na isiran sa langit ad isiran mamudit tuwaf apaman na isiran ko makadin sa yang kutua mga ulo mga tao. Naman ito na napaman na mialo yaya sa giyang kaiya kita. Allahu a'lamu daifaya anta akadi daif. Ayno ka paman na komenta mo sa mga ulama tano wanto na ilay nira sa giyang kaiya paman na mialo sa giyang kaiya kita. Uy. Sa manuto na milay niya nagyang kuta mga malaikat dadi sila naman budit tawaf. Ikadua kaaluy tano kausay tano na warajulun bisawad yandur. Adna sakata wa mama pagilay niya nagyang kuto malibutang. Paman na kay guni na da mga light. Punalamatan ko adna mga light man. Guni na paman na solo nagyang utop na solo na kepadeng. Yang kaya maman na miilay sa gyang kuto malibutan. Kaya kayo sa nagyang kuto padiyan. Tiga na ayu shay'in tanzuru. Anap pa kasi mo na tiga na anton agyang kana na pagilay na kayo ka ilay sa gyang kana na malibutan. Faqala ila Lailatul Qadr na tigin na pagilay ko sa Lailatul Qadr. Paman na di niya ning gida-gidaan sa ginawa niyan. O paman na gyang ko tuwa kagagawin na Lailatul Qadr. Faqala nam fasaakhbiruka. Gyang ko tuwa tigin na gyang ko tuwa miya kaumaw na padiyan na tigin na pakaturo ka bin. Kamaya tigin na terungkur ka. Amaya tigin na pukaungkos ka. Pakaturo ka tigin. Kagiyang ko mau magyang ko tuwa ika-20 agupito. Kagagawi ay ka-20 agupito sa ikubulan na Ramadan, zahaba bihi ila nakal na tiyuyok yan nagyang kutua mama, apagilay sa gyang kutua malibutan. Na sumyong siran sa gyang kutua kurma. Nakagiyo ko mau mayra nagyang kutua kurma na inik kamamasairan agyang kutua mga raonian na tumatana sa lupa.
tumatana sa lupa agiyang kutua paman na raon agiyang kutua kurma. Wa qala Pitruyanun lasna nara hadha fi sanati kulliha illa fi hadhihi layla. Giyang kanan natigian kapakatatan agiyang kanan na paman na giyang kanan na kapakatatan agiyang kanan kurma giyang kanan na raon niya natigin na tumatana sa lupa. Nayabuat tigyan na kapkile misan si iko suldo saragun na imantuat tigyan na kagagawi ay ka-20 agupito. Naman ito, isa pa namili yung mga ulama, apaman na tuos sa giyang kutuwa Laylatul Qadr, nagyang kutuwa paman na titak na adunya. O pun ka magdam sa ginawang ka at titak na ka, nagupipi ang ginawang ka, na isa pa no tuwa mala akari na tumyurong sa Laylatul Qadr, naupunog yuto'y paman na mambitadag at titakan nakadad na bang ka mapipikir awid akal. Lagi do paman na mas susugo nga ginawang ka sa giyang kutuwa paman na kapagamal na pagamal na kapagariya kaysa pananan tuos sa giyang kutuwa Laylatul Qadr. Panutulong tanong panagiyang kutuwa piya makamamasaap kulaw la igira Laylatul Qadr. May kaysa tigyan na adun na ataw paman na tigitan wa sadira paralyze muka adun. Napaman nagyang kutuwa kasakitian, tigitan wa lapo, malalapo, di pa kalalakaw. Da Allah fiha na miya mga niskanya si ikuwa makabagra, makapiya sa gyang kutuwa kapaka gyang kutuwa sakitian, si ko ika 20 agupito, fa'atalakahu, napaman na miya kalalakaw sa kanya. Lagi diyan panmanguna na babay, apaman na lagi diyan naman sa panya kita di pa kalalakaw, na miya nga si ikuwa Allah na miya kalalakaw. So mga bangsa miyad nagdaman niyan, na di kanup kada isa panginam si iko paman na panganiniw si iko Allah, panganikano si iko Allah, gi adbay sa Amerikano, so pangasasakit, kung mga pamilya mi panganikano si iko Allah subhanahu wa ta'ala, kamataan din, kapaman na miya kalalaabudong agyan kuto pangani si iko Allah subhanahu wa ta'ala. Adam pa na tigitan wa pangaw, di makaptero, tigitan wa pangaw, apaman na miya katalupuluragun na di mamangani si iko Allah subhanahu wa ta'ala, waid na miya kaysa na terim agyang kutua panganinian, na miya katero agyang kutua yamananian, na pangaw sa agyang kutua kagagawi. Sa gina ni paman na piya makamamasaap sagad sa agyang kaya ka-20 agupito sa agyang kaya bulan na Ramadan. Mga pagariyas itano pag tunay ni tagu isa diyang kaagyang kaya paman na katero mga ulama paman na marka iniwaya, tanu diniwaya. Agyang kaya paman na katuro mga ulama, amyakaran niran yagyang kutuwa kapturo no Laylatul Qadr. Diga nawain waqa'a fi laylatin min awtaril asri laylatu jumu'ah. Fahiya arja min ghairiha. O pamaatigian ako matabu, agyang kutuwa mga kagagaw iya mga gansar, ipunukan ko 20 lagu isa, 20 lagu telo, 20 lagu 5, 20 lagu 7, 20 lagu siyaw. Kagagawian si ko alungan na dimat. Ay man niya na kagagawian ko alungan na dimat na gansar. Apian din sa giyang kaya paman na 20 lagu isa tamang ko 20 lagu siyaw. Nagyutu at tigin ni mararani yakap turun na giyang ko to Laylatul Qadr. Yutu at tigin ni mararani paman na turun agiyang ko to Laylatul Qadr. Mga bangsami pangani ko si ko Allah maluad na siyabut tanu sa giyang Qadr sa siya tanu butag isa diyang ka. Pangani ko si ko Allah paman na makapagamal tanu sa giyang kaya malalambo sa giyang kaya bulan na Ramadan. Anak na sila mo nagyang kaya pagariya ka na si Riyad Mam ako makalangkom di tanu niya di mantayan si Sampang Gagas sini ka makabuat si Ulania Sulaiman si Maj na lang agugyang kaya mga pada mga bangan sa tanu saban dumapian na natuguan tanu sa diyang kaya kapag usaya tanu ron importante na adna miya swatano paman na usayan sa giyang kaya Laylatul Qadr mga bitira si ko Laylatul Qadr na inukap sumpatan tanu si ko paman na mga padauras giabuso pagarinyo laki niyo si Al-Alim Hanif Sarip paman na sila makanunian sa kapipi aginawa nagukabarakat sa Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.